Igsoon magmatngon kita nga ang atong mga binuhatan dinhi sa kalibutan dili mao ang mahimo nga hinungdan nga kita malayo ngadto sa Ginoo, nga malayo kita sa grasya sa Dios o mahilayo kita ngadto sa presensya sa Ginoo. Atong matngunan o atong bantayan ang atong mga kagalingon sa atong maisulti, sa atong mga binuhatan nga dili maoy mahimo nga panag-ingnan nga ang tanan nato nga pagkinabuhi dinhi sa kalibutan mulayo ug mobiya kita ngadto sa atong pag-alagad sa Ginoo, kun dili atong buhaton ang mga butang nga maoy hinungdan nga kita muduol, musuod ug mutubo ang atong pagtuo ug ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. Ug maningkamot usab kita mga igsuon nga ang atong mga gisulti, ang atong mga gibuhat dili mahimong kapandulan ngadto sa uban, kun dili mahimo kini nga panag-ingnan ngadto sa ilang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga naay Dios sa ilang kinabuhi. Magbantay gyud kita sa kanunay igsuon, tungod kay ang demonyo mangita og paagi aron sa pagguba niini. Dili nato pasagdan nga mahitabo kana sa atong mga kinabuhi, kun dili atong isalig kanunay ngadto sa Ginoo. Magampo kita kanunay ngadto sa Ginoo. Mangayo kita og giya kanunay sa Ginoo aron mulig-on, mas mutubo, mas mudako ang atong pagtuo ngadto sa Ginoo ug makalahutay gayud kita sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Ayaw gayud og biya sa imong pag-alagad ngadto sa Ginoo. Ayaw gayud og biya sa imong pagtuo ngadto sa Ginoo. Tungod kay palangga ka ni Lord, gihigugma ka ni Lord, niluwas ka ni Lord. Busa gamita or ipagamit ang imong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Hebreo 12 bersikulo 15 nag-ingon, pagmatngon kamo nga walay usa kaninyo nga mubiya sa grasya sa Dios. Ug matnguni nga walay usa kaninyo nga mahisama sa mapait nga tanom nga mutubo og makahasol sa uban pinaagi sa hilo niini. Magmatngon gayud kita kanunay sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan ug dili gayud kita mubiya sa atong pag-alagad, sa atong pagtuo ngadto sa Ginoo. God bless sa tanan.